DJs do not necessarily state or reflect those of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guests and the callers do not reflect those of the DJs, the radio program, the management, and the network. Paalala para sa mga kamorkada, ang programang ito ay kailangan ng striktong patnubay at gabay ng magulang. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Nagbabalik po ang inyong ayaan, Tita B in the place to be. Guwapa ko, really guwapa ko, B. Kung asa man mo naminaw karon, kung asa man naglagubo ang Tita B sa Divisoria, bisag asa namin og Tita, aparte na gyud. Ito po ang inyong ayaan, idang kining programang Tita B Show to alas 3. Salamat kayo mga igala ha. Muna siya nga programa mga igala. Nga na may mga pagilok, na may mga pampainit, pero ang atong gusto nga natay tumong og tinguha mga igala ha. Dili kay basta kay gabinastos lang ta diri nga wa tay tumong og tinguha mga igala. Na itong gusto ng mga programa diri magsitag katawa pero natay lesson dapat. Nay pagtulunan ba? Ang amo diri praktikalan mga igala, praktikalan na mga advice mo ni siyang mga ga-exist. Kung medyo sensitive ka mga igala, pwede ka mag-change og laing radio station. Kung sensitibo nga klase nga pagkatao, gabi ka kay kaka-wholesome. Basta kaniya mong mga gipangkuan diri, walay mga binayran nga mga callers diri, puro gini realidad, kahit tabo yun ni may gala. And sometimes kita mga tao, hadlok kayo tamo atubang sa realidad. Anto karon ay uban gihapon nga, di gyapon nila madawat ang realidad na ang mga bata, mobitang uban dili gusto nga magpatulog sex education sa mga bata kay mga bata pa daw. Kano sa pa man di ay. Tita B, unsa na ako paglikay nga dili na ko mopatol sa uban pang lalaki. Mula. Kaya naman ko'y kagalipin tita niya, maski sige na umasakpan nga na ika-text dayon mag-away mi, di pa magyapon ko matagam. Ilo. Hello, tita. Ay, langga. Pila edad ni mo, langga? 23, tita. 23. Ikaw, pag makipagrelasyon ka or na kay ka-text, unsa man imo ha? Relasyon gyud imong gakuan? Or panagtagbo sa duha ka bunguton bagi mahitabo? Unsa may kasagaraan ni? Char-Char man, tita. Pag mo yung kag-Char-Char, unsa man ang Char-Char? Ipaki-define daw na kay basig na uban makadungog nga kay narabi uban masap na. Unsa man na? Ay da, Char-Char lang ni. Unsa definition sa Char-Char relationship? Ay, wala lang. Ganang lingaw-lingaw lang. Lagi, unsa man na? Walay halok na? Wala man, tita. Wala. Walay halok? Sex lang. So Wala holding po. hands? Holding hands? Gunit-gunit lang. Pero mag-I love you, ay? Ano po, tita? Ay? Walay tagbo sa bunguton ang Char-Char? Ay, wala po, tita. Ay? So sa man, the idea lang nga mag-I love you hay lang sa text, ana, pero walay may tabo mo ng Char-Char relationship? Ay, nana, tita. Mga tik-tik lang. Nana. Unsa may makakuan sa imo ana nga ikaw na kay ka Char-Char bro? Lami imong feeling nga nay mag I love you ana, daghan mag I love you. Oh, malita na po, tita. Malawal. Tik. Nana ba? Sa una ba siguro katong sa una bata-bata pa ka walay nakagusto sa imo no. Karon ra ka naka-feel nga nay nakagusto. Ano po, tita? Kay kasagara ra ba sa psychology? Kasagara ang mga kana daw mga chick boy nga lalaki. Tungod daw na kay nanimalos na kay sa una itong mga bata pa daw sila, sige sila inupangin. Gakabasted sila mga na. So ikaw ganahan ka nga daghan kay ka kuan nay mag I love you mag Char-Char mag text ana lugar. Oh, malita po, tita. Pero be honest, wala gyud lugar sa imong tumong nga makipag-uyab-uyab kay tungod kay tirahon ka. Wala po, tita. Dili po din ako. Kay langga sa tinud na ilang langga kung sa tanan mga babae bago lang ako nigipost sa akong Tita B sagpa coach. Kung kamo mga babae nangita mong lalaki nga dili sex ang apas sa inyo ha. Mura mong niadto og hardware nga nangitag pandesal. Nakakuha ka to langga? Dawato na tong kamatuoran ang mga lalaki makipagrelasyon yun na dili gyud na ingon kay gusto lang makipag-holding hands. Gusto gina sila mubungkal. Gusto gina sila mubungkag sa tinapok whether you like it or not. Nalang giuban nga expressive, nalang giuban nga agresibo, napuy uban naghilom-hilom pero naghilam-hilam.
So kanang mga lalaki nga imong karelasyon, kung ikaw para sa imong burag wala lang na, I'm sure kanang mga lalaki naghilam-hilam na nagunahon. Kay makatira na kita ni ron. So meaning to say, sa tanan lugar nimo ka Char-Char, wala pa lugar nagtagbo ang duha ka bungoton gyud lugar? Wala man tita. Kanara akong kalig-in dyan. Sa bagay nga na gyud akong buhaton sa langga mamakak sa. Alam mo dito. So wala lang mo Char-Char lang, text lang mura gyud na. Tapos mo yung makanan yung kalipay. Ngano man dili na baka malipayon sa imong kalibin? Well, dili man pud na tita pero dili pag dito totally nga kuan gid sa iya ba. Early na gid sa iya. Nabay ko ano bang feeling nimo say kulang niya? Di kay siya nga nakagwapo, di kay nga naka-proud siya kagwapo. Wala daw siya kwarta tita. Ayo. Pwede. Alam mo, sa tinod na lang, pwede biya po na. I mean, na-timingan na kay guide, di ba? Simte, you want, sometimes, lahir gito na kay uyang nga maka-afford, kay kung gutumon tama, ato lang tag 7-Eleven, palit din tag bisayon sa itong gusto. Tama o grabe ka tama? Tama gid Oh. tita. And now, like for example, na kay lalaki, tapos wa kay kwarta, bisa kay noodles, maglisod. Bisa galing pliti, maglisod. Siyempre, medyo makapangita yung ka. What din ko na kay maka-Char-Char lang ga, tapos may kay siya mo sweet, tapos ihatod sundo na ka, so na chance gyud nga malangkat ka. Nagana gid tita. So, naitabo lang ang pinakahayos nga Char-Char nimo, kay bali nasapon lang gyud mo nang wa gyud naitabo nga panagtagbo. Oh, pero ako man gyapon ko natagal. Because ako libitaw lang ga kung ingana gyud ka nga tay, may gali kay gina-forgive gyapon kasi imong kuan kalibin. Siya mo. Primero naman po gyapon mag-away mo pero tambalan ka magyapon tita. Kabalo na ko basta galing masuko siya imo dayon kuoton diretso no. Dili mo dito. Pag mag-away-away din mo ay nakasuko. Dili. Ay na siya. Iko Peace na dayon. Pilari kusog sa lalaki. Feeling sa nakuha na imong, kanay pong imong kalipin siguro kuan sad ni no, kanang burag dili po di nga naka-confident no, nagilom-hilom ra sad ni. Tita? Kani imong kalipin no, kuan sa niyang personality ano no, kanang gahilom-hilom ra po ni no, kanang burag po wa na ilang babae kun dili ikaw ra po niya makita no, kay wa mo kanya bulagi. Mo ginana gid tita. O tanawa. Baka mo gud siya tita. So gipagpares ra gid mo. Well at the end of the day, number one, dili man mo kasado. Kung muna'y makabuhat sa imo din larga, well, syempre, mabot lagi ng panahon nga maka-hurt lang kasi ang feelings sa imong kalib-in. Kaya na pa makay ginapangita. Ako sa imo bitaw, ay na lang pagpalib-in, patira-tira na lang sa lain. Patitira? Ipagrelasyon na lang. Ako sa imo bitaw, kung anak ka nga type of person, you're not sure, ay, kung na lang ka, manatili na lang ka as single, then you can date anyone. Wala man sa giingon nga, dili ka dapat makipag-date. Kung totally single yung kay kalib-in, then gusto ka nga na dagay ka Char-Char, Char-Char na lang tanan, ay lang papalib-in para wala, di po ka malimitahan ba? At least way mangita nimo, way masuko nimo, kay basi unyag maputong na basi may masukot ani, isang babae nakita na pinatay sa loob ng bahay dahil may nabasa sa cellphone. Ito Toko. Diba? Ako si mo kung nga naging mong pila mo edad galing? Pila na mo edad? 23. 20, bata pa kayo. Ako si mo ay na lang pag-live-in. Para at least pwede ka dagan kay choices. Imo man po nang kuan kung pwede ka mamili dagan dia, makipag-Char-Char ka din, then fine. Para makuha nimo pinaka-the best o katong guide yun nga feeling nimo mo gyud makahatag si mo kahayag kalipay og satisfaction. Ang panagtagbo sa bungoton, satisfied ba sa kanay mong kalib-in? Sakto lang tita. Ayay, dili satisfied. Basta yung anak kayong tubag, dili satisfied. Ngano day, kapilahan ra day sa di ay. Kay sara ba? Ay! Dako o sakto lang. Gamay po mo naglusay. So kung wa pa kay performance ta kay wa bata ay. mo siya. So ibutan na to ang 10 mo'y pinakalami nga performance, asa ra man siya dapit? Mga 3.
Ha? Lean with it, dab with it, hit don't fall off, stab with it. Then you stop, then you hit that Pila? So, ante na pinakalami, asa ra sa dapit? Sa trira, tita. Ginoo ko! Iuli na siyang mama, iuli. Oh, di ay! Sos, kaya kung nakapag-char-char pa kag DJ, sos, di nagigaganahan mo gawas balay ba? Tawag otro lang ga, 10 minutes na lang ga. Mao, di ay po, mo char-char, limang kag, sos, ginoo ko. May galing kay wala ka nakag-char-char DJ, di kita ka mo kaulig yun. Na ikaw, tita, pwede man ka. Ay! Gasto magsustinto lang ga, gasto. Dili lang tamo sa bani kuan, ma'am Lingling. Ay! Ba ni mo lang ga. Nagbago na mi langga, dugay ra mi nagbalami na mo katulog. I-try lang daw si Rico. I-try lang daw si Rico Suabe. Kami ni Joe, wala na. Lami na mong katulog ni Joe. Lami na mong katulog, ha? Kakonsensya namin, kanalami mga batang babae. I-try lang mo si Rico, na si Boy, na si Lito. Ako sa imo ay na lang paglibi-libi no, gihimo ra man. Unsa man imong galipin naggabayan na si nanay ko na kwartahan po na. Wala tita ay ga trabaho sa ano mag-maintain man kanang walay satisfaction. Tapos bata pag yun is Ginoo ko buhiin na oy. Para maka-char-char kag daghan dia para makapili ka sa imong gusto. Sa may naan ang lakihang anong mang nagstay pa mga anong siya may mo gilib-in. Ambot lang tita na kuan lang siguro ko. Ako sa imo kana siya i-dispatch na kay klaro man kay nga buragwa nag kay gugma na niya makapasakit lang kag tawo. Na daghana kay nagtext pwede mga number na niya kamo 0 na. Ang iyang number kay 0997 Ayaw tita. 3 Dili pa. Diba? Ako si mo ayo na lang. Ako si mo dispatch na lang na imong live-in. Mura mangyapon di pa ka satisfied. Ang ending mapasakitan lang nimo siya para maka-char-char og kakadaghan. Ikaw sa ka-char-char sa ka mura pa sa kagkalami nimo, lami pa day ka di ay. Balag di lami basta kahila. Oh! Hoy, bastos ka. Basig istorya ray daghan ani ba pero wa man is performance level ay sa nana sa taan ni mga igala. Bala na ng level dia. Hoy, bastos ka. Ikaw nanaway ka sa iya nga tres basig imuha dos ra pod. Hoy, bastos ka. Asa man ka sa 1 to 10 amang kadapit. Uy, number 5 pud ka tita. Ginoo ko passing ra man gihapon na Ginoo. Nangangat-hangat pa ka nako ta 5 ra man imuha. Wa ka balo ni Lingling nga napag hapon sa 13. Ako sa imo ha, i-dispatch na imong kuan i-dispatch na imong kalibin Pangita ka dagan Char-Char. Problema gwapa pa sa ka, basi sa bura sa kuan pod ka nang bari bura sa nagkabo sa ikaw kay Char kay kamo istorya ta pakanto ri naon ni murag kabo agoy Ginoo ko. Kuan si kalok-alike nimo nga si tawa nga artista. Ay na lang tita. Ay na lang mga kalok-alike dia. Ay na lang. Dili agay apiki gud ig naong gid ay. Apiki dig naong di ay. Oy to baga ko apiki ba o dili. O tanaw dili. So gwapahon gyapon. Gwapahon dili. Sakto lang. Unsa man ang sakto lang kanang masuroy sakit kay pero tabunag sako. Dili sa Grabe na kay tita oy, grabe na kay. 6 be pila may vital statistics be? Pila man be?
Uy, vital statistics, uy. 34, then 28, Wow. 36. Wow. Ala, uy. Lami man na pisit-pisiliton di ay. Pilay hawak, 28? Tita. Wow. Bagay, pwede na gyapon na may gana. Lean with it. Hit that phone, now stab with it. Name Depende naman na sa toppings na yun. Depende na sa toppings. Sige na lang gawin. I-dispatch tong lakiya, i-dispatch ha. Sige, tita. Para ipadayon ang pagkakuan, ipadayon ang pagka-char-char para makapilig daghan. Sige, pangitan ni mo sa kalalaki de. Taas og dako. Taas og dako wagahi. Hoy! Taas og liog, dakong mata, gahig baruganan. Sige langga, i-dispatch langga ayon na lang kung ingana gyud ka, ayon na lang pagkalibin. Para at least daghan pa kay ma-char-char ha. Okay. Thank you, tita. Bye. Naginambog pa siya, nangangat-hangat pa sa Tita B, tapos 5 ram na yung performances. Layo ra kay mo kang kuan, Madam Lingling. Alas 2:44. Ay, kajot lang. Mga tutag Australia, be. O, nara. Study and settle in Australia. No IELTS required. Spot admission can avail of a scholarship and discounted fees. Licensed migration agent from Sydney will be here. Join our free orientation on July 12, Friday, alas 3:30 sa hapon sa Mulberry Suites Business Hotel, Cagayan de Oro. I-register lang inyong pangalan, address sa 0966-934-8371. Again, 0966-934-8371. Yun, no? Hello, mga Tagalager. 2:44 na. Time check ito ka na to sa